Good morning mga kapobre. Adisede ta mo sugod sa atong work diri sa farm mga kapobre. Musayaw sa tadaan mga kapobre nga walay sunata-sunata mga kapobre. Para ang palakas sa tuang mga kaugatan mga kapobre. Ana lang mga kapobre. Simple lang gud kay mga kapobre. Ana lang mga kapobre din. Magsugod na dayon tagtrabaho mga kapobre. Hanggang dito lang muna ako mga kapobre, mayong buntag sa tanan.